Hi guys. To their loved ones. Sano, what are you doing, Sano? Digging a canal. Stand by. Dallas. To sell in the Philippines. Is that how you make money here? This is how hard our work in the United States of America. Guys, We are here not for fun, but we are here to work and earn a living. This is not a joke. At our age, guys, mo niya ang trabaho sa aking usan ako I'm not. ako from different mother. I'm not. I'm not doing this thing. Kaingon mo guys nga sa Pilipinas na ni buhaton, diri pod sa US. Mao gyapon. Mao gihapon, kaingon mo namunita mi diri kwarta. Tanawa ra guys. Ah, tiguan mo to dari. Ako sa dili ko na Dollar mo dari o day gold. taliwag sa pagtutsa. Yay, gold bars. 2 days na ni siya guys, nga trabaho. Lisod kaayo. Pangitaon ang tubo. Barado manggod ang tubo, mao nga gitangtang. Nya palitan o gani siya. Ano ang baging palit? La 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 la. So money guys. Natabo karong adlaw si Sano ug ang usang Sano. Hi, this is me. Look at me. Lucky me. Very handsome. Kalabuga boy. From Bohol with love. From Pampang with love. Oh my God. My goodness. Gikan sa Bohol guys, manguma. Pag abot sa Amerika, manguma para lang makapadala sa Pilipinas. Masulod sa ko kayo. Init na. Unas ako lubot dito sulod. Mamunit na dollar siya dito sa punot sa kuwang. May nanuksok na dollar. Ay, Nagpag tong gold. thank you. Happy watching. Bye. Happy watching guys. Hope to see you in Philippines. In the Philippines. And don't forget to subscribe our channel. La Familia Bukagan. Please like and share. I will give you dollar if you subscribe. Oh, ako sa ang i-update niya mong tanong guys. Guys, madutan na rin guys. Ako na pala. Oh, nakan. Ano? Nag-harvest guys. Hanggang sa libingan. Oh, kahit saan mabuhay, lalo na't may lambingan. Ligaya sa puso ko ay di na mapapaharap. Ang prawn sa kuan kanon man anong. Ligaya Ano ba ito'y kamatis gani? sa puso Asan na tong dagko kayo? ay di Anyway guys, magbabay na ko kayo. Busy sila kaayo. Nindot kayo ang minute guys. Gutom na kayo guys. Gutom na. Panggutom na niya akong mga obreros guys. My family